Ano ba? Ang isda. Mana among pinudto karon? Apo. Kay Mikay, imo na pinudto. Kaon ka na. Okay, kaon daw sa ning isda. Napay sugbahon nun re. Oy, na yung mga anak. Anak sa yang nanay, tatay, yang mga anak. Mama, papa. Pag gumananay karon, pinudto. Tingod to na niya. Mga lods, mga on. Kaon tanay, makaon tanay kay nang oras na. Kaon ta lunch. Ato panyaga, kung silunggo panyaga. May nga face make ah. Tangalian gusto Tagalog pa. May nga face make. Mosakop ko. Dagko lang. Ako ra. Mo nang gi kanila. Yan suba-suba lang gina. Mangga din ha. Goy. Mikay. Cute na nami mo diya ba? Eh mga lods, mga unta mga on. Nya sa takwan. Salo. Tira tulog. Mo din ni matulog eh. Mumata din tabangon. Nga uli na. So, daan to tong duyan. Yan ta. Namian ka kay? Namian ka din magkaon kay? Ha? Daganan ni magkaon na. Negosyan si Jet? Wala na kawan. Huh? Bosan ka? Goy, ang tell mo dili kana. Ito naghalok ang kan. Nya lang sa nang watermelon. Ano man? Kay. Goy, nami goy. Bao pati nami. Basta magtabang, magbulig, makakaon gino. No? Tabang ka goy? Ako kiniyo. Dili gutom ang nangaon no tanawa. Okay ra kayo, nabinlan raw, nabinlan. Ateng. Busog ka na goy? Oh. Sos. Ikaw kay. Kay. Ikaw busog ka na. Dili. Kulang apulo. Ang apple, why na nyo naubos ang apple? Tindog, puro ka na. Ubos na.